Kisa! Nganong giilog nimo si Saryo? Ano, unsa ka? Sige, ilog na ko sa Saryo. May gipanabi nila nga giilog nimo si Saryo. Nasa gyud pangutana nimo be. Dugay ra jud ko nakabantay nimo. Bana man tika naa na natay anak usa. Pero gaduda ko nimo. Bayot ka or laki? Laki! Bayot ka. Bayot ka, bayot ka, bayot ka. Niluhukan pala nimo ay kakinsa tong lipstick dito bagong pinalit. Ha? Ako dito. Di man. Imuham tong lipstick. Nakit-ante ka, nakit-ante ka. Nagpalit kag mga siksi nga sa nina. Kakinsa man to? Oh, Di lagi to kuha. og dili to imo ha. Kakinsa man tong mga siksi nga sa nina ha. Oh, Bayot ko. ano? Ano man ka nga bayot ka? Nganong giilog nimo si Saryo? Ako mangutana nimo anak. Sakit kay sa akong part nga nakit anta mong saryo. Ha? Ikaw. Imo lang talaga gihatag nako. Imo lang talaga gihatag nako kay banat ka. Yung mabayot ka pangitag lain laki dito. Kay kami maguban ni Saryo. Oh, makakatingog. Oy, nang dumi ha, bayot ka, di ka pilion ni Saryo. Ako yung pilion kay tinuod ko nga bay. Nuktok datane. Ah. Nganong giilog lagi nimo si Saryo? Ako man to si Saryo. Oy. Oh, excuse. Si Saryo og kami dugay ra. Dugay ra ha. Dugay na nang kami ni Saryo. Wa lang ka kay Baw. Sa una pa. Sa una pa nga wala pa tay anak. Ipon lang tikot itungod kay puti ka nya dax imuha. Mo to ning kuyog nang kunin ko pero nagmahay ko oy. Nagmahay ko. Tuyab man day ka. Pero wala kog tinuod kay pure abi na ko pure ka nga lalaki. Bayot man day ka. Ana lang bi, ana lang bi. Adtuon na to si Saryo. Adtuon na to si Saryo. Papilion na to kinsa na tong duha. May pa kana. Oh. Oh. Sugot ko ana. Pero andam, andam, pangandam ha, pangandam. Pangandam kay bawo ko nga ako pilion ni Saryo. Kay tinuod ko nga babay. Oh. Problemaha din ang panganak ng gwapo eh. What? Tagkana mo din ang ako ang nauyab di eh. Di ra babay. Hasta bayot, koridas. Kapait gining gukdunon tag babae eh. Di man sa di lalim. Kay bawo pa lang ko nga ani. Pagdali, pagdali. Saryo. Karon Saryo. Gusto lang ko kanang karon kay naa naman min duha. Oh, anong naamong duha? Papilion ti ka kay nasakitan ko Saryo. Binagog ako ra imong gigugma. Apil pa din ni akong bana, ha? Ito sekreto ra kay lumilom lang ka nisulti unta ka. Nisulti unta ka kay ihatag na ko tanan nimo. Nganong ako apil pa man nimo siya? Unsa ba tanaw kung naong na oh? Ganahan man ko anang tit niya good. Pero nasakitan ko Saryo, Kay nasakitan ko. Lips to lips ba gums to gums largo. Kabalo ko sa nakit anta mo atong ni aging adlaw nakit anta mong duha. Nagunsa man mi? Nag lips to lips mo, ha? Gums to gums to oy. Sayop gani ka. Sakit kayo kung duga ko. Duulo nung tatamo. Duulo nung tatamo niya mag... Kundi wala bayan tamog dakong bato pero di na ako mabuhat, di na ako mabuhat. Oh, kay di makakadaog da Tungod dati kaya kani bana na ako. Aman sa kuwan pero sakit ta, oy. Sakit ta sa oy. Ikaw, wag ka musulti nga bayot de ka. Bala ka, pakasal-kasal pa ka nako. Ha? Naibog man siya nako be. Gusto mo niya bang pinsing minduha. Ikaw sa saryo, ikaw sa saryo. Sakit sa gay mong gibuhat saryo eh. Blind na kay ko saryo. Abi na ko ako anong bana may blind kayo. Love is blind gani. Love can move a mountain. Ay, sakit kayo saryo, sakit sa kita saryo. Wa ka kahibaw nga mao ni tigpalit og bugas sa atong anak. Ug di ko ka kitag trabaho, si tigpalit og bugas. Oh, proud kay ka na ha. Ha? Niya sa mura magbali. Siya may tibalit og bugas nako. Ikaw po tigpalit day. Ano na saryo be? Ano na Ikaw may bayot. Saryo, ako saryo. Bayot man pud ka. Pagilam. Kaming duha bayot. Sakit kay mong gibuhat, ha? Sakit kay mong gibuhat. Unsa na na istorya sa imong anak? Dako ni mo. Ay, dako niya. Ay, katawa na sayop na ko. Unsa na na istorya sa atong anak? Dako niya nga iyang ama. Kay bayat ha. Dali ako na papilihan ka. Balik Nangari ra mo para maglalis. Adto mo sa inyo ha paglalis. Saryo! Pagpili! Ay, pilion ni Saryo. Ano? Kuno ikaw may pilion ano naman? Dako o gastong Saryo. Ako'y pilion kay hawd ko. Uy, kunya nakagasto kang Saryo wala. Oh, at At least ako pilion gyapon. Uy, day. Pilion kong saryo day kay dahang kwarta day, makagasto kong saryo. Ikaw, kung pugasto gyapon. Siri na ani mo day. Ha, siksira day. Hawd mo sad. Mayag hawd na way. Way sapi. Lami man sad. Uy, mag-usang lami goy sapi. Magnganga si Saryo. Ayo sa paglakaw, ay sa paglakaw ba kayo? Gamay pa kayo ha, gamay pa kayo, wa pa kataabot og 30 minutes ha. Buhi eh, pwede ka mo lang ka imuwig. Karon, Karon, tanawas imong ka sexy, hasta imong ngipon. Butangan imong lip tint, ha? Oh. Ako'y pilion. Chay! Pagpili na mong duha. Oh. Are na siya na nako. mong duha. Kinsa na mong duha. Pagpili. Hoy, are na ko. Pagpili, okay. Pagpili na mo duha. Kinsa pilion na mo duha? Pagpili. Hoy, di ka pilion ka, wa kay taler. Uy, ngano mo? Napugoy lubot. Hugot kay kong lubot. Ana Kinsa pa na jud sila ka. Saryo? Kinsa na sila? Natural, mabubahin saryo. Kinsa man ime? Uy, Saryo, kaluod di mo Saryo. Uy, bis kinsa man ning bangag imong gipaslakan. Luod man day ka, lakaw dito be lakaw. Di Ah, di ko. Lain sa kay Wala na ko'y bana. Nabayot akong bana kay bayot. Mo nag di, paglaban ko ni si Saryo. Saryo ako pilihan. Di mo pilion, di mo pilion Di ka Saryo. mag-ayos, Saryo. Kay mga baho mo og mga talyer. Ikaw di ka Taler. pilion pahawa da di kay. Di ka wa kay taler. Hawa. Magkuyog merong Saryo. Ay, masiktis. Magseryoso ta! Kagasakit ako na. Saryo, nagduda. Nagduda po ko ni mo, Saryo. Unsay gidahan nimo nako ha? Nga nang peg kay na imong aping. Nga nang nag-lipstick ka. Ha? Ato na ning putlon. Unsay putlon, unsay putlon. Ako pili ah. Ay mong sigisik, eh, bako di mo pilion. Mamili. Di mo pilion. Ang kamera Di lagi mo. Di lagi mo. Mamili na ko nito upat. Pamili! Ako pili ah, Saryo, di ka magbahay. Tanang posisyon ako buhaton. Kuti akong paypay. Diin man na sa mangga man na ni Hoy tanaday kay napatay makmangi kaapan dito sa pundo. Oh, mga ito meron kay sus tapay Tanaday dito. Mani na kaayo to. Tanaday. Mugtas kay mo ah. Karon, Manglaki sa tanan. mayot ba? Mamayot, mamayot, mamayot ka na ka.